with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Dalaygon o himaya sa Dios ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Dalaygon o himaya sa Dios ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan. Mag-ampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diya sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma og tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad og sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dakong kalipay ani ana usab kita mulanog uban sa dakong kalipay nining kabuntagon. Karong Domingguha mao ang kakawhaag unom nga Domingo sa tuig liturikanon sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayunon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Og sa ingon, mapadayunon kitang mag-inambitay uban sa atong mga pagpakigbisog sa mga hagit sa kinabuhi. Apil niini ang atong nagkadaiyang panginabuhian para sa atong kaugalingon, pamilya og sa katilingban. Atong dakong pagpasalamat sa Dios alang og tungod niining tanan nga maayong panghitabo sa atong kinabuhi nga timaan sa dakong gugma o grasya sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Diya sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungod kay aniya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Nga gipalanog ug gihatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan, pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, Radyo Natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kanyong tanan, mga igsuon sa kahanginan. Sa mga kasuksukan o mga kakilid-kiliran ng mga dapit sa biliran, Leyte, sa Visayas, Mindanao, o kung ugaling ganuyon, ngadto sa Kamaynilaan, mga minahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nin pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios, kininausab ang inyong igsuon, Melvin Clapano, sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diya sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan o pagtuo sa atong simbahan nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help, diha specifically sa Biliran, Leyte, mga diakono, kaparian ug tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasud
sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, Kuya Idi Pacaro ug Kuya Treasurer nato, sa tanang mga kuya, ati ug bunso, sa dakong pagtusab atong pangayuon ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang magihambi nato sa kaugalingon nga kinabuhi, nga ang Ginoo muhupay ug moayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Ug sa dakong paglaom ug pagsalig atong malitok ang salmo nga madasigon sa pag-ingon, hinumdumi ang imong makaluoy o Ginoo. Sa atong mga basahon nga molanog diya sa iyang mga asoy uban sa mga sugid nga gilangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha, sa ikakahuaag unom nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel, naghagit kini ug naghagpat sa mga giya sa atong pagpamalandong ug nagpahinumdom kanato sa kamahinungdanon sa katarong sa Dios sa atong kinabuhi, nga mao'y magtulak kanato sa pagpuyo usab diha sa katarong. Ang Ginoo mao'y tinubdan sa katarong nga walay pagkalubad. Busa mas pilion unta nato ang pagpuyo sa katarong tungod sa Dios o sa atong kaluwasan. Kinahanglan nga diha sa atong paghisukamon o paghisugamak sa kadautan, mupili og mubiya kita niini alang-alang sa pagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan sa atong kinabuhi. Sa katarong ana ang kaluoy o gugma sa Dios nga mao'y paglaom usab nato sa atong pagpuyo sa katarong sa ngalan sa Ginoo. Mao ang atong salmo nagpadayag sa pag-ingon, hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, nagpahinumdum usab kanato diya sa pagpakabuhi base sa kinabuhi ni Kristo nga ana ang gugma ug espiritu sa kahiusahan. Sa mga si Kristo nagpuyo sa kabubuton sa Dios Amahan nga sa tumang kamapaubsanon iyang gituman ang Dios nun nga kinabuhi sa Dios Amahan sa walay pagtan-aw sa iyang gahom ug awtoridad isip anak sa Dios. Apan puno sa kamapaubsanon nagpakabuhi siya isip masinugtanon nga anak sa Dios Amahan. Busa ang matag usa kanato magpuyo sa sama nga tahas ug hagit diya sa gugma ug kayusahan, uka sa kamapaubsanon sa atong kinabuhi isip mga buutan ug maayo nga mga anak sa Dios diya sa atong pagpakabuhi sa atong tawhanon nga dignidad dinhi sa kalibutan, para matuman nato ang hingpit nga kabubuton sa Dios Amahan tungod og alang sa atong kaluwasan. Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid og saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, nga ang Ginoo naghatag kanato sa kahigayunan sa paghatag sa kaluwasan, maayo man kita o daotan. Ang tanan nagdepende sa atong pagpuyo o pagsugot sa iyang mga kasuguan sa atong kinabuhi. Dili usa ka kasiguruhan nga ikaw anaa sa relihusong kinabuhi na ana ang kaluwasan, kundili giunsa nato pagpuyo diya sa katarong sa Dios ng atong kinabuhi, nagahulagway ba sa pagpuyo sa gugma, kahiusahan ug kaluoy alang sa uban sa ngalan sa Ginoo. Og diha unta sa atong kinabuhi
kita makabuhat sa mga sugo sa Dios. Magapuyo usab sa kabubuton sa Dios isip iyang mga anak para sa atong kaluwasan. Bisan paman sa atong pagkatawhanon nga gibugkusan sa kadautan sa kanunay kita magalaom nga ang kaluwasan alang sa tanan. Wala magadipindi sa kinsa kita sa atong kaugalingon apan ang tanan anaa na plastar og nahimutang kung giunsa nato pagbuhat ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Maayo man o dautan ang tagsa-tagsa kahudlagway sa atong kinabuhi. Apan ang importante ang atong pagbuhat sa tinuoray gayud sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi na usahay atong makita nga gihulagway diya sa gugma o kayusahan. Busa ang atong salmo usa ka pahinumdom kanato nga ana ang Ginoo nagahulat ug nagtagana kanato uban sa iyang dakong pagdawat kanato diya sa pag-ingon nato sa salmo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyo mang mga paagi maoy dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod ni ini. Kung ang usa ka taong dautan usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. O Ginoo, ipahibalo kanako ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran. Ug tudlui ako, kay ikaw ang akong Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Hinumdumi nga ang imong kaluoy o Ginoo ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanon ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini iyang gitudluan ang mga makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diya kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pagkayusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo og kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo na lipayon ako ninyo sa hingpit nga pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma. Ayaw ko mo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog na tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Pagtinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Ayaw batunan, angay ninyong batunan ang unahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diya niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios.
Apan wala siya maghuna-huna, pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato og nakita sa ingon nga tawo. Nagpaubos siya og masinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kaytas ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magasangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa punuang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Karon, unsa may inyong hunahon? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko makatrabaho o mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako, mitubag siya. Apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag, ang magulang. Unya si Jesus mingon, sultihan ko kamo, nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingarian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong yano nga pagpamalandong nga atong maduki-duki sa atong mga hunahuna karong ikakawhaag unom nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong iumol sa duha ka mga puntos ang atong pagpamalandong sa atong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, Christian life is a call to change. Christian life is a call to change. Usa ka buhat sa pagbag-o o kabalhinan sa kinabuhi aron aduna kitay kahigayunan sa kaluwasan sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ang ikaduhang nga punto, Christian life is a way of doing. Christian life is a way of doing. Usa ka okasyon sa pagbuhat ug pagama alang sa atong kaayuhan, ilabi na sa atong mga gawi ug mga pulong diha sa atong pagpakabuhi. Atong hagpaton sa tinagsang ang mga puntos nga atong gisgutan. Ang unang punto, Christian life is a call to change. Christian life is a call to change. Usa ka buhat sa pagbag-o o kabalhinan sa kinabuhi aron aduna kitay kahigayunan sa kaluwasan sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Atong madungog sa atong Ebanghelyo nga nagkanayon. Si Jesus mingon sa punuang mga pari o sa mga kadagkuan sa lungsod. Karon, unsa may inyong hunahuna?
Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, moadto ako. Mitubag siya. Apan wala siya moadto. Adunay pagdumili, apan adunay pagbag-o sa hunahuna diya sa pagsanong sa pagtrabaho sa parasan sa anak nga magulang nga lalaki. A way of changing something in order to accomplish God's work. Hiya sa kabuhat sa pagbag-o tungod og alang sa Ginoo sa pagbuhat sa iyang mga sugo og kabubuton. Mga igsuon, ang atong kinabuhi usahay malimtan ang pagpuyo sa katarong tungod sa pagpakasala. Dayag nga mahikling sa tao ang pagpuyo sa katarong sa Dios. Sa ingon usab ang atong kinabuhi usa ka panaw nga ang direksyon iya sa Ginoo. Mao nga mahinuklog usab unta kita, unta ang tao sa pagbag-o, nga dili sa tanan nga higayon anaa ako magpuyo sa kasuko, sa garbo, kamapahitason, kahambugero. Dili sa tanan nga higayon magpuyo ug ipakita nato sa uban unsa kita kagamhanan diya sa atong estado sa kinabuhi. Dili sa tanan nga higayon anaa kita sa gahom nga atong gihuptan nga yatakan nato ang katungod o kinabuhi sa uban, nga malimtan nato ang katarong sa Dios diya sa gugma o kayusahan, labi na gayud usab diya sa pasaylo. Mao nga sa atong kinabuhi, anaunta ang buhat og lihok sa pagbag-o, kaysa kanunay ang Ginoo matarong og maayo. Busa ang atong salmo nagkanayon, hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Ang ikaduhang nga punto, Christian life is a way of doing. Christian life is a way of doing. Usa ka okasyon sa pagbuhat o paggama alang sa atong kaayuhan, ilabi na sa atong mga gawi o mga pulong diya sa atong pagpakabuhi. Sa atong ebanghelyo kita makaaninaw sa mga pulong sa Ginoo nga nagkanayon. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan, sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus mingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babaye mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala ka mumutuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babaye mituo kaniya, bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mituo kaniya. Usa ka kamatururan sa pagbuhat. Pagbuhat sa kabubuton sa Dios diya sa pagtuo alang sa iyang makatudluan sa atong kinabuhi. Mga igsuon, dayag nga sa atong masuhid nga adunay hagit sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios kanato. Nga sa ingon ang mga tao nga sa human sa human standard dili maluwas tungod sa kadautan, apan mao hinuon ang maluwas. It is because they have its doings in the name of God. Kung nakahimo niini ang mga dautan, how much more kaha kita unta nga mga ligdong og tarong nga mga tao. Busa sa tanan nga kahimtang sa ato unta nga kinabuhi, ato nga mabuhat ang kabubuton sa Dios og plano niya sa atong kinabuhi, nga puno sa pagtuo o pagdawat niini sama nga siya ni dawat sa tanan uban diya sa kasangputan sa kamatayon.
Sa ingon ni ini nga kamatuoran mga igsuon, ato unta nga mabuhat nga naatay mga doings o actions sa atong kinabuhi. Nagkadai ang atong nga kinabuhi tahas og gimbuhaton og pinaagi ni ini. We could only hope that there is much doing about it nga atong nahimo. Nakabuhat ug nakahimo kita sa atong mga tulubagon o responsibilidad sa Ginoo. Siguro sa yano nga sitwasyon sa atong pagkaginikanan, pagkaanak sa pamilya, mag-alagad sa Dios ug sa atong katilingban, sa mga trabaho o profesyon nga naa kanato. Ato unta kini nga nabuhatan sa tukma ug tugbang nga mga gawi ug buhat alang-alang sa kabubuton sa Dios ug sa atong kaluwasan nga magdala sa kabulahanan sa tanan ug kadayganan sa Dios. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong ning atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong mga pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo, kita magkapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios. Diya sa atong pagpamalandong, sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud o sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, sa ingulusab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, radyo natin. Daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. Himo nga kining mga misa diya sa santos mo nga mga pulong, din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo Ginoo. Magdalaunta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ug kini si Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA, nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagagahom nga Ginoo. Ginoo, nagaampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma ug makig-ambit sila niini sa uban ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios Amahan ug sa Dios Anak ug sa Dios Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon og himaya sa Dios sa atong mga buhat, sa mga pagbag-o ug lihok sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi tungod ug alang sa iyang ngalan. This has been Himaya sa Dios. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Dios. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Sa diwa ng Pasko, ibinabalik muli